Kini ato sa atong sa pulong sa Dios, mga igsoon, salamat sa Ginoo sa pagsustinar sa atong mga signal, internet, madita man. So, salamat sa Ginoo o salamat sa inyo atong paglahutay nga naga-uban gihapon kita ug ngayong kagabiyon ang atong pagahisgutan anaa sa ikaduhang Korinto ikaduhang ito na mga igsoon na okay. Ikaduhang Korinto 9 paingon sa 15. Sa ulay paglangan, akong basahon mga igsoon. Sumala sa gingon sa kasulatan, siya mahinatagon kaayo sa mga kabos. Ug walay katapusan ang iyang kaluoy. Ug ang Dios nga mo'y naghatag og binhi ngadto sa magpupugas ingon man sa pan aron kanon maghatag usab kaninyo sa binhi nga inyong gikinahanglan. Patubuon niya kini aron makaani kamo og dako gikan sa inyong pagkamahinatagon. Himuon kamo niya nga madagayaon sa tanang butang aron magmahinatagon kamo sa tanang panahon ug daghan unya ang magpasalamat sa Dios sa inyong gasa nga ilang madawat pinaagi kanamo. Kay kining pag-alagad nga gihimo ninyo dili lamang magsangkap sa mga kinahanglan sa katawhan sa Dios kundi mo sangpot usab sa madagayaong pagpasalamat ngadto sa Dios. Ug tungod sa kamatinad-anon sa inyong pag-alagad, daghan ang magpasidungog sa Dios gumikan sa inyong pagtuman sa mayong balita mahitungod kang Kristo ug sa inyong pagkamahinatagon kanila ug sa uban pa. Busa, uban sa dakong paghigugma mag-ampo sila alang kaninyo tungod sa talag saong grasya nga gipakita sa Dios kaninyo. Pasalamatan na to ang Dios nining pililhon kaayong mga gasa. Magampo na kita mga igsoon, labing gawan nga Dios, dalaygon ka sa among mga kinabuhi. Salamat o Dios sa paghatag nimo kalampusan sa among mga pag-ampo uban sa tabang sa imong balang espiritu Ginoo. Lord, nagadahom gayud kami sa katubagan niini. O Lord, nining among pagpaminaw sa imong pulong, ikaw Lord ang magapanalangin sa mga tagusa, magapamuhat ka balang espiritu, magandam ka sa among kasing-kasing gunahuna nga dili kami matugaw sa mga problema Ginoo nga nagatubang sa matag sa Ginoo. Lord, magagiya ka kanamo o ayaw itugot nga among signal, Lord, madaot niining among paminaw karon Ginoo. Lord, tagay kami kadasig nga dili kami matukaw diya sa mga pagduka sa mga katulugan Ginoo. Lord, ikaw Lord, maghahatag ka na matabtikon, kaalam sa aming pagpaminaw karon. Maingon man ako Lord nga imong sulugoon ni kagabion ubanan mo ako sa mong balang espiritu Ginoo. Salamat kayo Dios sa kinatibukan ikaw ang saligan ng mga dumala ning tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. O amen. So kung nabantayan ninyo mga igsoon, sunod-sunod series good ang mensahe sa giving. Ang pagsama sa akong ingon ato niagi nga gusto na nako undangon sa usa lang ka mensahe ang mahitungod sa paghatag apan ang Dios taas man ang iyang gihatag nga mensahe mahitungod sa paghatag, mahitungod sa pagtabang mga igsoon. So agi review sa akong unang gi-share sa inyo ako katong gitaytulan og pagtabang nga giharian sa Dios. Dayon sa sunod adtong Friday pagtabang nga giharian sa gugma. Ug karon sa ikatulo ang mga madagayaon nga naghatag. So muni atong mensahe karon ang mga madagayaong naghatag. Sa muna mga igsoon gihatagan gayon sa Dios ug dakong importansya ang paghatag ug pagtabang kaysa ako nagingon taas ang paghisgot niini sa sulat ni Apostol Pablo nga gigiyahan sa Balaang Espiritu. So ang mga madagayaong naghatag mao kini una nga punto ang Dios madagayaon. Siya madagayaon nga naghatag. Sa verse 9, siya may natagon kaayo sa mga kabus ug walay katapusan ang iyang kaluoy. Ang Dios nga may naghatag og binhi ngadto sa magpupugas. Sa verse 10, ingon man sa pan aron kanon maghatag usab kaninyo sa binhi nga inyong gikinahanglan ug patubuon niya kini. Sumuka na ang atong Dios nga atong gisimba ug gialagaran mga igsoon. Siya ang Dios nga matuod ug buhi, mahinatagon kaayo sa mga kabus,
mga kabus nga nagpaubos, mga kabus nga nagtuo kaniya, nagahangad sa iyang panabang o kaluoy, mga kabus nga nagasalig kaniya sa hingpit. Sa ikaduhang Korinto 16:9, ang Ginoo kanunay nga nagtan-aw sa tibuok kalibutan aron pagpaila sa iyang gahom niadtong nagsalig kaniya sa hingpit. So, kung kabus pero mapahitason kaayo, garbuso, walay pagtuo, walay pagsalig sa Dios, wala magsalig nga kaluyan sa Dios. So tabangan ka siya, tagaan ka og kaluyan siya sa Dios. So nga mga igsoon, ang Dios nga maghihatagon og maluluyon sa tanang panahon, siya walay katapusan, siya walay pagkausab. Kung kita hingpit nga nagsalig kaniya, kinasing-kasing nga nagtuo kaniya. So makaduol kita kaniya kanunay mga igsoon o makahangyo nga iyang kaluyan mga igsoon. Kung makaduol kita kanunay sa Dios nga maluluyon. Di ba dako kayo kana nga pagdasig kanato? Dako kayo kana nga comfort kanato mga igsoon. Nga ang Dios nato mangginatagon o maluluyon kayo sa tanang panahon pagyud. So bisag magkinaunsa man ang atong kinabuhi naa siya nga maghihatagon o maluluyon sa tanang panahon. Makaduol o makahangyo kaniya kanunay nga iyang kaluyon. Ngunang ingon ang Ginoo nga sa iyang pulong sa Salmo nga duol siya sa mga samdan, duol siya sa mga broken hearted, no? So muna mga igsoon nga bisag magkaguliyang man ang mga panghitabo sa kinabuhi na ay Dios nga atong kadangpan. Amen mga igsoon. So tanang tawo nga nagkinahanglan nga hatagan sa Dios. Kaysa pagsugod pa lang no, hinatag na tanan sa Dios ang atong mga naangkon, ang atong kinabuhi, ang atong mga napahimuslan ng mga butang iya sa Dios. So, tanan pud tao nang kinahanglan sa iyang kaluoy. Kay ano man, kay makaluluoy man gyud ang tanang tao kun walay Dios nga magtatabang. Amen mga igsoon. So muna mga igsoon, tanang tao nang kinahanglan sa kaluoy sa Dios. Tanang tao nang kinahanglan nga kaluoyan sa Dios. Galing lang kay ang mga tao wala mo ila sa Dios, wala mo tuo sa Dios, o wala sila nang kinahanglan nga kaluoyan sa Dios. So kung atong tanawon nga nung dili man ta magkinahanglan sa Dios nga ang tao tan-aw na tuon sa kahuyang, no? Ikumpara nato sa putaw, di ba? Kung mga building, uban pa nga mga gahi nga butang, di ba? Unsa ra man ang tao kahumok, no? Unsa ra man kahumok ang tao sa mga disgrasya, no? Sa mga sakyanan, di ba? Ang mga sakyanan o sa motor, bawog ng mga metal yang mga gahi kay nga bungkag nga makina. Dahil ang tao unsa ka kahumok ang part sa tao, di ba? Sa panahon sa COVID, no, atong mahulagman kahuyang di kaayo ang tao. Sa panahon sa katong Halloween nga gi-celebrate dito sa Korea, pila ka tawo ang namatay tungod lang dito kay naghuot sila sa usa kay skinita, di ba? Kuan sila hangin. So pila ka tawo nga nakahuyang, no? Nga nakahuyang ang tao. Muna ang tanang tao nagkinahanglan og nga kaluyan sa Ginoo. Daling lang kay ang sa kanta pa na ang tao'y marupok kay daling lumimot, no? Dali siya malimot, no? Sa kamaayo sa Ginoo, nahimong hambugiro, nahimong Superman sa iyang kagalingon. Nga pwede ra siya mabuhi nga walay Dios. So nalimot sa madagayaon nga nadawat gikan sa Dios nga angay unta magresulta sa madagayaong pagpasalamat. So mo unta nay dapat mga igsoon. Sa verse 10a, ang Dios may naghatag sa binhi ug pan. Binhi sa panginabuhi, kusog pan, kalanon sa matag adlaw, siya ang ga-provide sa tanan. So mo na ang Dios nato mga igsoon, Dios nga madagayaon. Mga akong gitaytulan og ang mga madagayaong naghatag. Ang pinakauna, ang Dios madagayaon. So nga mihatag, imitabang, siyang mihatag, siya pagid ang mipatubo. Pagkayahay kayo. Sa verse 10, siya na ang naghatag, siya pa ang nagpatubo. Aron makaani og dako ang mga manggihatagon. So ikaduha na to nga punto, ang madagayaon ang alagad. Ang alagad usab sa Dios nga iyang gihatagan sa iyang pagkamadagayaon, nahimo usab nga madagayaon. Sa verse 13, kung tungod sa kamatunud-anon, kani sa inyong pag-alagad, daghan ang magpasidungog sa Dios.
gumikan sa inyong pagtuman sa maayong balita mahitungod kang Kristo ug sa inyong pagkamahinatagon kanila ug sa iban pa tungo ang Dios mahinatagon ang iya pong ang Dios madagayaon abunda. So ako pasinay wala nakakuha aning Bisaya nga madagayaon abundantly. So ang Dios madagayaon ug ang iyang mga alagad usab madagayaon matinud-anon nga ng alagad nagtuman sa maayong balita, nagsangyaw sa maayong balita, pagkamahinatago nila. So diha na ito makita ang pagkamadagayaon usab sa mga alagad nga gigamit sa Dios. Ang ilang pagsangyaw sa gospel o ang paghatag sa mga nanginahanglan. Muna'y faith nga that is faith that works. Muna'y pagtuo nga nagbuhat, nagresulta sa buhat, nagtuo sa Dios o nagresulta sa maayong buhat. So magunsa man ang daghan nimong nahatag o natabang, pero wala nimo mahatag ang pinakagikinahanglan kay sa tawo nga mao ang gospel. O mupalo naman ni ana ang tanang panginahanglan sa mga tao. Amen mga igsoon. So ila gayud ka nang nahimo, ila gayud ka nang madagayaon gid nila nga napaabot ang maayong balita ug natagbo nila ang mga panginahanglan sa mga katawan uban sa grasya sa Dios, uban sa kusog sa Dios. So the more you give, the more you receive, more blessings to come. So it is better to give than to receive. Muna ang Dios dili pud buot nga mohatag kita tungod kay makadawat kitag balos. Ang atong paghatag mao nga sa walay paghunahuna ug balos. So verse 11 himuon kamo niya nga madagayaon sa tanang butang aron magmahinatagon kamo sa tanang panahon. So mao gyud na mga igsoon. Sigurado ang panalangin sa Dios niadtong madagayaong alagad nga mihatag aron mo samot pa gyud mahimong dakong panalangin ngadto sa uban. So muna mga igsoon tungod sa imong paghatag sa imong kinabuhi, sa imong pagsuporta financial, sa imong pag-ampo misamot nga mapakaylap ang maayong balita mahitungod sa kaluwasan mo. Daghan na open nga mga Bible study, daghan na open nga church fellowship, ug nakapadayon kini nga daghan mga katawhan nga mo-grow spiritually ug nangalagad na usab sa Ginoo. So muna mga igsoon, muna ang madagayaon nga naghatag ang Dios madagayaon ug ang ikaduha nga punto madagayaon ang alagad, ang mga alagad sa Dios ug ang ikatulo madagayaon usab ang mga nakadawat. Verse 11b magsangkap sa mga gikinahanglan sa katawhan sa Dios kundi dili lang magsangkap sa mga gikinahanglan sa katawhan sa Dios kundi musangpot usab sa madagayaong pagpasalamat ngadto sa Dios. So, madagayaon usab ang mga nakadawat. Verse 12b daghan unya ang magpasalamat sa Dios. Ako lang gikuhaan og kana. Daghan unya ang magpasalamat sa Dios. Sa verse 12, verse 13b, daghan ang magpasidungog sa Dios tungod sa gibuhat sa mga madagayaong alagad. Sa verse 14, mag-ampo sila alang kaninyo. So muna ang mga nahitabo tungod sa madagayaon nga paghatag sa Dios nagresulta sa madagayaon nga abunda nga mga lagad ug ang mga nakadawat madagayaon usab nga nagpasalamat, nagpasidungog sa Dios ug nagampo sa mga katawhan nga nagpagamit sa Ginoo. So mao kani ang resulta sa tanang pasalamat ug pasidungog ibalik ngadto sa Dios nga mao tinubdan sa tanan. Amen mga igsoon. I-connect nato no sa character trait nga kinahanglan kita attentive to respond God's call to love the brethren. Attentive, ma-discern nato ang mga katawhan nga labaw ng hinahanglan sa atong tigom o sa uban pang mga Bible study. So muna mga igsoon sa atong panapos atong conclusion dito rin ako gikuha ang conclusion sa last verse 15. Pasalamatan nato ang Dios ni bililhon kayong gasa. Muna ang atong conclusion nga balik kaniya kay siya man gyud ang tinubdan nga madagayaong naghatag ug nagresulta kana sa madagayaon nga alagad
ug ang mga nakadawat madagayaon usab nagpasalamat, nagpasidungog ug nagampo alang sa kalambuan pagyud sa buluhaton sa Dios. Muna mga igsoon, pasalamatan nato ang Dios. Nining bililon kay gasa ang gospel ug ang pagtagbo sa mga panginahanglan. Sa ang Dios madagayaon gayon nga mihatag og matabang siya mihatag, siya mipatubo ang alagad usab madagayaon sa pagtuman sa mga balita ug sa pagkamayatagon sa uban ug madagayaon usab ang nakadawat kay nasangkap sila ug musangkot usab sa madagayaong pagpasalamat ngadto sa Dios. Angayan ginato pasalamatan ang Dios, purihin ang Dios sa tanan panahon sa atong kinabuhi. Amen mga igsoon. Say amen sa inyong mga message diha sa Facebook. Magampo kita para sa atong lahos na ni sa atong closing prayer ug atong ampo ang pulong atong na-receive karon ni kagabi. Labing gamahanan nga Dios, dalaygon ka sa among mga kinabuhi. Salamat sa imong pagkamaayo sa tanan-tanan Ginoo nga yahatagan nimo kami kalampusan Ginoo. Salamat sa imong pag-uban, salamat sa imong presensya, salamat sa imong pagpasinati nga Lord nga dili gid kami nimo pasagdan Ginoo. Lord, salamat sa imong pulong himo Ginoo nga dili gayud kini mulabay nga kawang sa matag usa Ginoo. Tabangan nimo Ginoo nga sa matag sitwasyon Lord imong gamiton Lord ang among mga natun-an nga amo kini maaplikar. Himo Ginoo nga buhi ang imong pulong sa among mga kinabuhi Ginoo. Giyahan nimo kami, ubanan nimo kami sa imong balaang espiritu kung wala kami mahimo Lord kung wala ikaw Ginoo. Salamat sa imong pagkamayo, salamat sa imong pag-unong o magapanalangin ka sa matag usa ka namo Ginoo, mga kaigsunan nga wala nang padala sila mga pag-ampong adunay balatian, ikaw magapaabot sa imong milagruso nga healing power Ginoo. Kita ka, makaila ka sa mga katawan nimo Lord nga nakasinati mga pagbalatian Ginoo. Ug sa mga kaigsunan usab Lord nga adunay mga pahinanghinahanglan Lord, financial man ikaw usab Lord magapaigo, magatagbo usab ni ana Ginoo ug naamay mga kaigsunan nga mga adunay mga panagbingkil Lord ang gugma ipahari mo usab kanila Ginoo. Gugma nga gikan kanimo Ginoo nga gugma nga bisan dili ang ayang gigugmaon ipabati gyapon nimo nga nahigugma ang matag usa ka igsoon ug gustuhanon Ginoo. Lord, salamat sa imong pagkamaayo ug sa among mga pagpanagkasikay. Ikaw Lord ang maghanay magatabang Ginoo. Salamat kaayo sa tanan sa imong pag-uban dalaygon ka kanimo ang tanang lungog himay salamat kay ikaw takos ug ang ngayan niini sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Salamat sa Ginoo sa inyong pag-unong o maayong gabi sa mga kaigsunan diyan sa Facebook ug kanamo diri